Love is us, gayud this Christmas, mga kapuso. Nabatyagan usab ang diwa sa Kapaskuhan sa mga kabataan. Ani ay pribadong grupo nga nagpakabana ug mipaambit sa mga grasya ngadto sa mga estudyante nga adunay espesyal nga panginahanglan. Malipayon ang Pasko ug tataw kaayo ang kahinangop sa mga tinun-an sa SPED School sa Barangay Basak, Mandawi City. Kinihuman nila madawat ang Bundles of Joy nga nagkalain-laing mga butang ug gamit sa pag-eskwela, ingon man stuffed toys. Masanagon kaayo ang ilang panagway nga midawat sa mga regalo sa Pasko. Sa susamang higayon, malipayon usab kaayo ang mga naglangkob sa grupo sa ilang pagpaambit sa mga grasya sa gugma. Alang sa grupo nga ang ilang advokasya, dili lang ang pagpakita o pagbida sa mga paraiso sa Pilipinas. Dili lang usab ang pagpasigarbo sa mga lugar ngadto sa mga turista. Tungod kay alang kanila ang usa sa labing nindot nga paagi nga mapakita ang diwa sa Kapaskuhan, mao ang paghatag og importansya sa linainog espesyal nga birtud sa usa ka Pilipino. Kini ang salamin sa pagpakabana, tinud-anay nga pagpakita nga Christmas is sharing ug simbolo sa #SpreadKindness.